Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Gisaulog nato karon ang piyesta or solemnidad sa balaang kasing-kasing ni Jesus, Sacred Heart of Jesus. Atong i-congratulate ang atong mga debutas nining maong debosyon sa Sacred Heart. Gipahinumduman kita sa makausapa nga usas atong mga misyon isip mga Katoliko mao ang pagsunod sa kinabuhi ug sa kasing-kasing sa atong manunubos nga balaan. Apil na sad ang kasing-kasing sa atong mahal nga inahan ang Birhen Maria. Padayon tang magampo nining misa uban sa atong mga pamisang gidawat karon alang sa atong tanan nga mga benefactors, mga donors dinhi sa atong simbahan. Tagan sila sa Ginoo grasya, glabaw sa tanan nga mahunong na ning pandemic sa tibuok kalibutan, labi na gid dinhi sa atong nasod ug sa atong dakbayan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga Amahan makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Amahan, nalipay kami tungod sa mga gasa sa gugma nga among nadawat gikan sa kasing-kasing ni Jesus imong anak. Abliha ang among mga kasing-kasing aron makaambit kami sa iyang kinabuhi o panalangini kami kanunay sa iyang gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Kay kamo balaang katawhan ug iya kamo sa Ginoo. Sa tanang katawhan, kamo ang gipili sa Ginoo nga inyong Dios aron maiyang kaugalingong katawhan. Gipili kamo sa Ginoo ug gimahal niya dili tungod kay mas daghan kamo kaysa ubang katawhan, gani kamo may labing jutay. Apan gipili kamo niya kay iya man kamong gimahal ug gituman niya ang iyang gisaad sa iyang katigulangan. Busa gikuha kamo niya pinaagi sa iyang gahom ug giluwas gikan sa kaulipnan, gikan sa gahom sa hari sa Ehipto. Makasalig kamo nga ang Ginoo nga inyong Dios, Dios gayud.
Kasaligan siya sa pagtuman sa kasabutan ug ang iyang gugma walay paglubad ni adtong dili maihap nga mga kaliwatan nga nahigugma kaniya ug nagtuman sa iyang mga sugo. Apan silutan niya sa walay langan kadtong nagsalikway kaniya. Busa tumana gayud ang tanan nga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang kaluoy sa Ginoo walay katapusan alang kanila nga mahadlukon kaniya. Ang kaluoy sa Ginoo walay katapusan alang kanila nga mahadlukon kaniya. Dayga ang Ginoo kalagko ug ang tibuok kong kaugalingon, dayga ang iyang balaang ngalan. Dayga ang Ginoo kalagko ug ayaw hikalimti ang tanang mga kaayuhan niya. Ang kaluoy sa Ginoo walay katapusan alang kanila nga mahadlukon kaniya. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan, gibulong niya ang tanan mong kasakitan. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan, gilibutan kaniya sa kaayo ug kaluoy. Ang kaluoy sa Ginoo walay katapusan alang kanila nga mahadlukon kaniya. Maluluyon ug mahigugmaon ang Ginoo, dugay masuko ug hupong sa kaayo. Iya kitang gidumala dili sumala sa atong kasalanan, ni mibalo siya kanato sumala sa atong mga kalapasan. Ang kaluoy sa Ginoo walay katapusan alang kanila nga mahadlukon kaniya. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, maghigugmaay kita kay ang gugma nagikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isigkataw anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isigkataw wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundili siya maoy unang nahigugma kanato ug ipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsuon, kun ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, nan maghigugmaay kita. Wala pay tawo nga nakakita sa Dios, apan kun maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios ug mahingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Masiguro nato nga naa kita sa Dios ug anaa kanato ang Dios, kay gihatag naman niya kanato ang iyang espiritu. Nakita nato og gisugilon sa uban nga gipadala sa Amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang magpahayag nga si Hesus mao ang anak sa Dios, anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Ug nasayod kita ug nagtuo nga nahigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma ug ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya si Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta. Nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililom sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Oo Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot.
Ang akong amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining atong solemnidad karon nga gisaulog para nako maoni ang sentro sa atong pagkatao o sa ato sang pagka-Kristiyano. Kung dili na ganita mahinumdom aning maong kasaulugan, murag wa nay bili ang atong pagkatao o ang atong pagka-Kristiyano. Ngano man tungod kay kining Sacred Heart of Jesus or ang balaang kasing-kasing ni Jesus, mao ni siya ang atong sentro sa pagtuo nga mausad ni ang kasing-kasing sa Ginoo nga tungod aning pagkabalaan sa iyang kasing-kasing gihimo sa taniyang balaan. Sa unang pagbasa ni ingon didto si Moises sa mga tao, gihimo kamong balaan nga katawhan sa Dios. Gipili mo niya tungod kay ang Dios balaan man. Nya unsa may nakapabalaan sa kaniniang kasing-kasing sa Ginoo? Tungod kay ang sud sa iyang kasing-kasing nga igsuon gugma ra gyud. Mao na nga niingon si San Pablo na ay tulo ka butang nga importante kayo. Kaning pagtuo, paglaom ug paghigugma. Pero ang pinaka dako niining tanan mao ang paghigugma. Kay didto kunos langit, wala na dito'y pagtuo, wala na dito'y paglaom. Ang mahibili na lang dito ang gugma. Ngano man kay ang Dios matud pa sa atong ikaduhang pagbasa karon, ingon si San Juan, ang Dios gugma. Na karon, kumusta man mo? Balaan mo. Balaan mo dili. Kusga, balaan dili. Sige day mo higugma day. Sige jud mo higugma. Sahay. Kay masagulan gani na siya kanang dili nagugma, awa na, di nakabalaan. Kamong mga inahan, pulos gyud gugma inyong gigamit ngadto sa inyong mga anak. Kamong mga amahan, pulos gyud gugma inyong gihatag sa inyong anak. Sus ug ang tanang ginikanan ba gikan sa pagmabdos sa ilang anak hangtod inig katao, hangtod inig kadako, hangtod mga matay sila, kung pulos lang gid unta gugma ang gamiton sa mama ug sa papa, pastilan wa gi anak buangon. Why anak nga buangon oy? Kana bang padayunon lang gid unta bitaw ng gugma bitaw sa mama ug sa papa paghimo nila sa bata? Bagiyon sa na paghimong bata ben. Ako kasuwayan na. Ikaw Brad Loloy, yun sa ni mo gimo. Ikaw diater, yun sa ni mo gimo. Bisa Brad Titing ato pangutanon sa yun sa yung paghimo Brad. Ambo tribiri nakahimo na ba ni siya na wa kay ba? Di ba kana bang puno sa gugma? Kana bang ang nahigugma kana bitang gusto kang mopaduol sa imong gihigugma murabag magsagol na lang kung tanan ninyong tanan nga naa ninyo magsagol ana maubitang namugna ang bata mo na ang Ginoo tungod kay grabe kay iyang paghigugma nato gusto siyang mopaduol nato mo nang tuas siya sa langit kita niya sa kalibutan nanaog yun din his kalibutan kay musagol gyud nato kay nahigugma man mopaduol gyud mopaduol dili aron mangoreksyon dili aron mga saba dili aron magsigigyaw-yaw kung dili aron mo patakod sa iyang paghigugma mo alagad mo antos
og mo pakamatay. Mao nay tinuod nga nahigugma. Tanawa ng bana o ang asawa, o, di ba inighimo nila sa bata, mura na silang patay. Ambot lang, okay ba? Ako, imagination naman sa ning ako. So, ayayan na ako, Andre. Kanamang, unsay pasabot nga murag patay, kanabang murag malimot sa imong kaugalingon? Ana ba? Mga limot mo Maubitan na ka ng mga drama sa una, maminaw man ko ng drama sa una, ka na bang mga drama ba sa handumanan sa kaawit, ana, isang ano man ka, nga, na-disgrasya mo ka, nalimot ko sa akong kaugalingon, nagkuyog sila nga ito manag-uyab, nalimot ko no sila sa ilang kaugalingon, ana ba? Nakusakto sa din ang giingon ni Kristo, if you follow me, deny yourself, kalimti ang imong kaugalingon. Aron jud ka makahigugma kay kun ang atong kaugalingon atong tan-awon mga igsoon di ta kahigugma di kita kahigugma pre ani karong mga COVID-19 kanirong atong pandemic ang mga frontliners magsigi gunahuna sa ilang kaugalingon mga doctors mga nurses kinsa may buatiman sa mga nabiktima mukingking man ka muatras man ka imo nang pasagdan diya mga matay mo na magpasalamat sa ato mga frontliners karon daghan na nila ang nangamatay daghan na nila ang karong nga sakit sa COVID pero sige lang yapong kumbate mao na bitaw nga nindot sa takayo kitang katawhan mutabang pudta sa mga frontliners nga dili kay sila mahago mo na magtuman pudta ng social distancing para nitong gibuhat karon dinhi manghugas tas kamot nga bang mag-amping sa taba nga di sa ta masudlan og COVID. Tinabangay lang ba dili bitaw mingon tuo man ka ana. Dili na ni kinahanglan mingon tuo man ta ana kay nanay daghan na hitabo. Purti nang punuas ato mga hospitals labi na Cebu City. So kinahanglan kita maghigugmaay, magpakamatay sa usag-usa. Mao bitaw kining Sacred Heart nga solemnity ang among isulob kaning puwa. Kanusaman ang atong liturgical color nga red kung mag-celebrate po tag pista sa usa ka martir o kanang Good Friday o kanang Palm Sunday puwa at isulob nga naman pulos gina naghisgot og kamatayon kay kaning tinuod nga nahigugma magpabaha gina siyang dugo nakaroon kamo mga bana andam ba mong magpakamatay sa inyong asawa tubag kamo mga asawa, anda mo magpakamatay para sa inyong bana o mupatay mo? Di na ba mo manubag na? Kamo mga ginikanan, anda mo magpakamatay para sa inyong anak? Ayun. Kamong mga anak, andam sa mo magpakamatay para sa inyong mamagpapa o gipatay na ninyo sila sa konsumisyon. Karon ra ba ang mga anak gusto magpakamatay basta cellphone na hisgutan og internet. Pero ginikanan ala ka din. Nya kaming mga pari andam sa mi magpakamatay para sa mga sakristan og sa parishioner. Kamo andam sa mo magpakamatay para namo. Ala, home na ninyong project nato dinhi. Iatag na tanan ninyong kwarta diya aron mahurutig ka tapos niya itong project. Bitaw mo ni ang atong mga kuan karon angay himuon na karon nindot kayo ang gisulti ni Jesus. Gililong sa Ginoo sa mga maalamon apan iyang gipadayag ngadto sa mga walay kahibalo. Unsa man ning walay kahibalo? Kana bang mga tawo nga mo kamaong mo empty sa ilang kaugalingon? Kay ngatong kasing-kasing God, sudlan man ni Ginoo. Matud pa ni San Juan, iso dinhi ang Espiritu Santo. Kay mao man ay gahom sa Ginoo, mo nay gadas iyang gugma. Nya iso dinhi sa atong kasing-kasing. Pero ang atong kasing-kasing puno sa atong kaalam, kana bang atong mga planos kinabuhi, kana mga standard atos kinabuhi, kana bang magsigitag himo og mga standards, nya mao na atong gukuron yun. Adi nakasod ang gugmas Ginoo. Mo na ningon siya gililong sa Ginoo ngadtos mga maalamon apan gipadayag niya ngadtos mga nahibalo. Nya unsa may mahitabo kung nana nato ang gugma matud pa ni Hesus atong ebanghelyo makapahulay kamo. Rest. Karon daghan na kayong restless. Nay uban di nakatug. Daghan kay rong di katug, no? Kamo
Nindot ra ba inyong tuog? Inighigda ninyo, mga 5 minutes, makatuog na mo? Kinsa din niya ang makatuog, inighigda within 5 minutes. Taas ka mo. Ha? Wa? Oh, mga buangon dahil mo tanan. Kay kanang mga kuan, kanang mga Diyosnot, mga balaan, malinawon man kay na, makapahulay gyud inihigda na ditso ginantog. Muna usas mga timaan sa balaan, kana bitang inihigda hagok dayon, kana balaan na. Pero kana gay magsigig alindasay, buangon na, daghan kay mga nagsamok sa una-una. Dili tayo joke ra na kamusan mo inyo sa kong tukuan. Pero usay makataghapi ako. Ako ra na god, ako ra na siya. Pero ang tinuod gyud nga balaan kada bang wa kay stress. Stress free ang imong kasing-kasing, makapahulay ka. Ngano man matud pa sa unang sa ikaduhang pagbasa ni San Juan na ako'y nakita diha. Ambot si sister nga nagbasa nakakita ba siya. Dunay gisulti si San Juan na 14 ka buok. Kung maghigugmaay kuno ta, maghigugmaay ta tungod kay ang Dios gugma man. Kung maghigugmaay kuno ta, una, mahimo kitang mga anak sa Dios, begotten by God. Kung maghigugmaay ta. Ikaduha, makaila kita sa Dios. Ikatulo, makakita kita sa Dios. O ikaupat, nga porting ninduta, gibalik-balik is ikaduhang pagbasa, magpabilin ang Dios dinhi kanato o kita diha kaniya. Sinang gana? God remains in us and we remain in God. Usbon ako ha, kung maghigugmaay ta, mahimutang anak sa Dios, makaila kita sa Dios, makakita kita sa Dios, ug magpabilin kita diha sa Dios, ug ang Dios magpabilin din hinato. Kung ang Dios na nato, wala ka nang hahanapin pa. So unsa may atong mission karon? Ala sugdi na ninyo, higugmaan na ng inyong kauban karos kinabuhi nya pagpakamatay para anang tawhanan. Bahala nagsiyay mo patay nimo. Di manindog data mga patyonon. Mga igsoon, si Jesucristo mao ang mahigog. Ato ding ipadayago sa ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoon nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, si Jesucristo mao ang mahigugmaong magbalantay sa mga karnero nga kinasing-kasing nagipadala sa iyang amahan aron sa pagpangita sa mga nawalang karnero. Busa ipadangat nato karon ang atong mga pag-ampo puno sa gugma moingon kita, mahigugmaong amahan, dungga kami. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa ug sa atong Obispo Jose, nga sila kanunay magbutiyag sa gugma ni Kristo diha sa ilang pagpangalagad kanato, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang niadtong mga nasod nga giagawan sa ilang mga kabtangan nga ang mga magkatigbulaag nga mga banay magkahugpong pag-usab diha sa ngalan sa gugma ug sa kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang kanila nga nalingla og napakya sa ilang gugma nga tungod sa mapasig-uling gugma ni Kristo, ang ilang kapildihan og kasakit mabaslan og panalangin og grasya, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami.
Alang niining katilingban nga nagkatigom sa pagampo nga si Jesus diha sa santos nga Eukaristiya, magkabig kanato ngadto sa iyang mahigugmaong kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, ilabi na ang gipamisahan karon, makakaplag na sila sa walay katapusang kalipay diha sa kasing-kasing ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. O Dios, among mahigugmaong magbubuhat dawata ang mga pagampo nga among gipadangat nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sud-o nga ang kasing-kasing ni Hesukristo imong anak nga puno sa gugma alang kanamo, tungod sa iyang gugma dawata ang among gasa o pasaylua ang among mga sala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, kay sa gibayaw na siya didto sa krus sa gugma nga katingalahan, nagpakamatay siya alang kanamo ug gikan sa linagbasan nga kilid nagula sa dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan aron ang tanang tao sa ilang pagkadani nganha sa naablihan nga kasing-kasing sa manunubos sa walay hunong mukaos nga malipayon gikan niining mga tubod sa among kaluwasan ug busa uban sa mga santos ug mga anghel nagaduyog kami sa pagdaig kanimo sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan na ining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi nang among gipamisahan karon ug kadtong wa nay nahinumdom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, gamito nato ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo, ipakita ta ang pag-inig sunay. Peace be with you.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Magampo kita. O Amahan, kining sakramento magpunoon ta kanamo sa gugma ug magdani kanamo nganha kang Kristo imong anak ug magtudlo kanamo pag-ila kaniya diha sa among mga igsuon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa 2019 novel coronavirus. O Dios among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19. Nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug labdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. manindog palihog. Usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon mao ang Diosnong gugma. Nya ug ato ning gamiton kanunay permitang makakita sa Ginoo, mahimong anak sa Ginoo, makailas Ginoo ug magpuyo
uban sa Ginoo. So magpadayon sa tag-ampo mga igsoon uban sa mapasalamatong kasing-kasing nga daghan pa untang mahigugmang muhatag para sa atong mga proyekto dinhi. Musalig kita sa Ginoo no nga daghang mga instrumento niya nga iyang himuon nga agianan sa grasya para mahuman ning atong Diosnon sad nga mga proyekto dinhi sa atong parokya San Vicente Ferrer, Liloan, Cebu. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dad-o ng gugma ni Kristo.